Nasad mi duwa ni Kunching. So, palabaray sa utok ni among duwa. Kung makasulbad siya, naay premium nga Sprite. Bugna pa kayang Sprite, oh. Pari ka pa sa taga may baby. So, akong mechanics ani kay 1, 2, 3, 4. Iyaning balihon. Sa usa lang ka move nga. Mahimo ning 1, dayon 2, 3, 4. So, start na. Sure ka? Sure na sure. 1 move. Tempa ha. Usara kalihok. Usara na ko kalihok tanan. Usara. Kung tempa ako ni siyang kuan nun. Hindi sad pwede. Dili siya pwede. Dili. Pwede man siya. Tempa ako sa ning kunang pag-ayo sa usa ka move, mahimo na siya 1, 2, 3, 4. Kung kanisad siya, di sad pwede. Yan, di sad pwede. Di sad. Saon nga. Tabangi ko nyo guys, usaon ako pagkuan ani, pagsulbad aning problema ha, marag dako dyan yung problema ha. Problema misto. Pado nga ni. Di sad, pwede sad. Di man pwede. Tempa ha. Sprite ra na bin? Sprite ra. Labad ka kung oh. Wow. Patay mahimo Sprite ra. Sprite ra niya mapugnawan ni mong uloy guman. Labad na kay oh sa una ko sa pagtrabaho ani. Doktig pay kuan ani. Ya dirbe ko bright sa mat. Saon na malang sa bright ka oh bright. Kaya mo yan, girl. Ikaw pa. Kaya nun. Kaya nun, para makainom Sprite. Para makainom lang itong Sprite, ani, yun. Maningkamot ra jud ko ani kung saon siya pagpagi. Pero kung iya jud ni siya ko anon kung anaon nako napay to. Di sa mama one move ra siya. Tempa ha. Tan-awon sa nato guys kung kuan ako sa ning gamitan sa akong utok. Kung napay utok na nakabili, gamiton pa nako aning usaw na siya. Laban. Sprite ang katapat. 1, 2, 3, 4 niya. 1, 2, 3, 4. Lisura. Tinuod guys, maka inamtag Sprite pero lisod kisanan ang iyang mga ipabuhat nako. Nakamatngon mo? Daghan kini sa kuan pero mga lisod. Laban, nagyapon laban. Ayaw give up. Dili Kaya mo yan. Kaya ra jud ko ni jud. Magunaon na sakto sa unsaon ako pag kuan ani. Pag maniho ani unsaon ko ni pag move ani one move. Di man sa ni pwede. Di sa pwede. Eh kuan sa balik ka diha. Ikaw unsaon ni siya? Suntang taho ni siya nako. Di sad kay napa may 2 o 3. Di sad wa sa di sad zero smart. Ang balik, ana ra day siya. Lisura aning kuan. Lisura aning games aning na naman ni kalisod. Go. May pangbatulata ani guys, kaya pa nako. Kaya palabayo ng lata. May pangbuan-buan ani, makadagan pa ko. Kani utok-utok na ni ba, marapaduaw na rin kuan. Pamahaw, Ching. Namahaw naman ka. Namahaw na ko na bill. Ang ako ra nga, makainom dyan kong Sprite. Makainom dyan kaning Sprite. Ganahan dyan kong Sprite. Bugnaw kayo ang Sprite. Kinaman. Sprite. Sana. Usaon tabangi ko Sprite, usaon ko ni siya pag maniho ni mga unani kaniyang mga moves na kuan. O di sad kay kuan sad, di sad pwede sa pwede. Di gid siya pwede jud. Di sad gid siya pwede gid maunsa. 1, 2, 3, 4. Anak ko siya. Mahimo ko na siyang 1. Saan na siya pahimong 1? 2. Dapat i-minus na siya. Okay,
So, ang Sprite, paningot na ko, Sprite sa dags, singos ka bugnaw, saon. Di pa ningot siya ginahon na mo? No? Ayaw, apila-pila, lo, kay wakay kuha, di kami ng Sprite. Di ka mag-call a friend lo, walay call a friend. Ang gido. Samot. Bitaw, no? Asa naman to sa An? Di ay unta, kay si An, patabangon ko to. An! Asa naman ka, An? Anong di naman ka, patabangon man di ka, An? Call a friend siya, call a friend. Kay ikaw ra may bright na mo sa math. O sa English, tanan, ikaw may bright. An, tabangi ko, An. Sana naman, tumatawag dito. Bitaw no, lisod-lisod sa siya nabiloy, di sa siya makuan, di sa siya madali, tinuod, makainam tag Sprite, pero labad-labad sa akong uba. Basta ko idea ani saon kay bisag ako siyang ikuan na sa ito dapat kung ngari ana na siya nga napaman diri saon man sana ko balik kas imong kuan balik kas imong balik ka asa kadapita asa dira kadapita mubalik gini siya kaya wala ko ka idea ani gid asa naman niya ito mga kauban tabang in taon na ako parang kainam ng koko Move na diha. tempa asa ko dali-dali kay ikaw ko ni maghunahuna be. Sige, go. Laban. Tempa ha. Kuha na sa diya ko Sprite ron. It's sad. Ay, nadar na! Ang Sprite! 1, 2, 3, 4. Ay, nakuha Perfect. lagi ko sa duga dyan eh. Hey! Kaga kang Sprite. Ako sa niyablihan. Tanawa ninyo, kaya ako dyan yung imnon. May naghibaw mo. Hawa sa mo. Imnon na nato, ipakita na mga mainom dyan ko Sprite. Kita na. Tam-isa Sprite eh. Napaidaghan games. Comment kung sa among ganahan nga duaon. Kung ka mo, duwa ra gini bisag usaon pa bahalag magka balitok-balitok.